Sa tanan nga nagtan-aw kanako karon, aduna ako'y sugyot nga kinahanglan nimo nga imong buhaton. Adunay tulo ka mga panghunahuna nga dapat nimong wagtangon diha sa imong hunahuna. Ang Biblia nagsulti sa ika-2 Korinto 10:5, gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa magarbuhon batok sa kahibalo mahitungod sa Dios, ug gibihag namo ang tanang hunahuna ug gipasunod sa Dios. Ang buhat sa pagsalikway kinahanglan agresibo ug dayon sundan og pulihan sa mga hunahuna nga magdasig kanimo sa imong paglakaw diha kang Kristo. Higala pagbantay niini na mga matang nga mga panghunahuna. Una, walay nagpakabana kanimo. Kini nga pagtintal ngadto sa kaluoy sa kaugalingon usa ka bakak, tungod kay ang tao nagpakabana kanimo. Ang imong mga minahal sa kinabuhi nagpakabana kanimo. Ang imong mga higala nagpakabana kanimo. Ug labaw sa tanan, ang Dios nagpakabana kanimo. Ikaduha, dili ka mulampos. Igsuon og higala, aduna kay daghan na mga rason aron ikaw magmalig-on kung ikaw naglakaw diha sa Ginoo. Kay ang Pilipos 4:13 nag-ingon, mahimo nimo ang tanang butang, pinaagi kang Kristo nga nagpalig-on kanimo. Ikatulo, give up na lang. Igsuon, ang Dios wala mo give up kanimo. Ug wala pud siya espiritu sa pag-give up. Ug wala siya magbutang og espiritu sa katalaw ug pag-give up dira sa imuhang kinabuhi. So igsuon, ayaw ug hunong, padayon sa lumba sa kinabuhi nga imong gisalmutan. Ang Dios magapanalangin kanimo.